Patay ang usa ka rider human ni bangga sa likod sa usa ka nakaparadang truck sa General Santos City. Depensa sa driver sa baong truck, duna kuno kini warning device nga gimuntar sa kalsada aron makita sa mga motorista. Apan posibleng duna gihapon kini tulubagon sumala sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagbuyod na sa kalsada kining usa ka lalaking rider human nabangga ang gimaneho ang motorsiklo niini sa nakaparadang truck nga gikargahan og bugas sa barangay Kalumpang, General Santos City banda 2:30 sa kadlawon adlawng Biyernes. Gani, ang motor niini napasok gayud sa ilalom sa maong truck. Sugang impact sir. Tayo ang truck. Naog dayon mi. Tanaw ninyo sa ubos. Motor na yun. Gilayong gi-revive sa mga responder ang 28 anyos nga biktima apan wala gyapon kini panimuot. Gidala kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Matud sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City Police, kusog ang padagan sa biktima diyang nabangga kini. Based sa statement po ng mga nakakita is mabilis po yung takbo ng motorcycle sir and hindi niya siguro nakita na mayroong nakapark doon na truck. Depensa sa 23 anyos na driver nga duna kuno kini gimontar nga warning device aron makita sa mga motorista. Warning device. Tapos kanang lubot sa truck, igo na sa suga, mag-reflect tong mga murag sticker niya. Apan nakita sab sa kapulisan nga halos gikaon sa maong truck ang dakong bahin sa kalsada kung asa kini nagpark. Based sa ating nakalap is 60% po ng road is na cover po ng truck. So tinitingnan natin sir kung may kapabayaan yung driver din doon sir sa incident ito. Hinuon aminado ang driver kalabot ni ini. Nangayo na lang kini og pasaylo sa kabanay sa biktima. Ngayon ang gito pasaylog yun. Nako na dituyo. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.